Oh! Pero ipaw mo na radyo! Kisa'y tao riya? Nga nung ipaw ang radyo! Naminaw ko, oy! Wala. Patay na ko, ani. Wala nagsunod ako. Nalipat ko siya. Luwas ako. Ikaw! Di malasagin ako eh. Di malas ko kayo. Lahi na sang patay ang napalgan. Ang biktima na Pagyakin ng television. Gianam-anam og pamatay ang mga sakop. Sama sa imong mga tao, hinay-hinay usab kining gipamatay. Magaigsoon ko diyan ni Kristo. Wala tingali pagkatapos kining sila nga patay nga metabo bisan nasa dapit sa atong siyudad. Atong iyampo nga dili unta kini metabo mga higala. Dinhi sa balay sa Dios. Tungod kay wa na makapugong o makasanta sa kagaw ni Cain nga may kuyanap sa atong dapit. Bendisyon niya ako, Padre, kay ako nakasala. Isugid ang imo mga sala. Oh! Ikaw! Gipatay niya ang pare! Gipatay ang pare! Nagtusak-tusak ka na sa mga sa. Himatyo na ang imong kahon. Ayaw ka kulang. Tanusa ka man mo, hunong. Hapit ha. Kay hapit ko na sa mahurot tanan. Gilamoy na gyud ay ang imong kag sa kagaw ni Cain. Kagaw ni Cain. Daghong ug ago sa kinabuhi ug dugo sa usa ka tinulo. Kagaw ni Cain. Sugilanon sa pinilo-pilo nga panimalus. Kagaw ni Cain. Sinuwat ni Fermin Colliantes Gomez. Direksyon ni Algin Abakita. Spinner Nelson Tantano. Recording engineer Achilles Hesim. Ilingaw kaninyo sa RGMA Production Center Cebu. Kagaw ni Cain. Nagdali sila si Roger ug Sixto pengon sa opisina ni Leo. Naagian sila si Bebet ug Tess maong nagdali isab sila migukod sa sakinan sa mano kana. Apan wa sila kalibutan na dihara sab di ay si Luyo si Alan nga nagtukuban sa pagkabayot ug migukod usab nila ni Tess. Tuod man gipakita ang mga ligong ebidensya aron pagpamatuod nga si Alan maugyod ang vigilante. Manggawas na unta sila si Teresa ug Bebet aron moadto silang studio. Apan migiduol sila ni Alan nga nagbinayot na ug mausab ang paggawas nila ni Roger, Leo ug Sixto. Sa waylangan gisultihan si Teresa sa tinuod. Niya ang sumpay sa sugilanon. Kagaw ni Cain. Halo, Tis! Halo, Bibit! Kiss ko, Tis! Mwah! Hello, Tess. Ay! Hello, Congressman! Mayor! Congrats na rin niya duha, ha? Thank you. Tess? Well, kay niya ka naman yun, Tess, may usab nga kasultihan ka namon ini. Nahibaw-an na yun kung kinsa ang vigilante. Og si Alan ang vigilante. Mahimo bag mangutan Sa imong ipangutanan, Ben? Kalisod ba ng tuhuan, sir? Pero yun sa man pagsiguro nga si Alan yun mao'y vigilante. Bisan ako, Bebet. Magnasid ko pagdawat at pagsiguro sa mga ligong ebidensya nga among nakita sa Congressman. Katuhuan yun nga si Alan ang akong kinugos bao ang vigilante. Kung sa mga ebidensya pa ng late mayor? Leo. Sanchez, Sir. Francisco. niya ang pictures. Ibutang na ko nini sa lamisa. Bet. Ano man mo ready ang imong video cam? Gigiunan ako, sir. Kinahanglang kuhaan gini namo. Chef? Go ahead, Congressman. Hulagway kanis lalaki nga kadudahan kaayo og mga lihok dito sa safe house sa gipatay mga tulisan o sa tinulis ng mga kwarta nga na-recover. Nawagdang lang ni siya karit.
Apan nakuhaan siya hulagway nga nagkao unya nagsiyot. Basin makaingutan nga igo na ba kinihinungdan nga ang inyong tuhuan nga kung kinugos mo ang makuyaw kang kriminal. Chip, Ipadayon, Mayor. Aron dili sila makaingon nga bias kaming mga pulis. Mayo nang ikaw nga mayor ning sudara og si congressman mo'y mo pasabot og mo hikyan sa mga ebidensya. Kay media man sila si Tess og Bebet. Gawa sa ning usa nga mas gwapa pa ni Teresa. Dili ba nga nagkaila naman ta, day? Churi at Chip, oy. May sulti pa ka, Mayor? Padayon palihog. kining tawhala, karit lang nawagtang niya giprocess ang iyang langway o gitandi ang langway ni Alan o gibutangan og kao og shade sa computer. O gitandi ang hulagway ng tao nga katudahar og lihok ug ang hulagway ni Alan nga may kao na o may shades na. Bebe, kamu kuno tandi. Bebe. Tandi yan. Yang sutihin may kung sa inyo nakita. Dili ba? Wa gyud sila'y kalainan. Ang lagoy sa tao nga kadudahan og lihok o kanang lagoy ni Alan nga mga nagkao o may shades na usara. Excuse niyo sir ha. Mutanaw ko ha kay story ba kayo ang vigilante karon? Tanaw lang sa sige. Kung sa may tanaw ni mo, day? Urisak barihas. Pero, mara ba niyang inyong prof? Aron, magkausa mo nga ang vigilante o si... sige ka ganito, sir? Alan. Ay, yes. Nga kinakidudaan ninyong o si Alan o sa ragyot? Pero nga si Alan mandayo na nasod sa inyong hunahuna. Aron ang iyang hulagway mo itandi aning tao nga kadudahan kay liho. Tungod kay kaniadto pa nga nagduda mi nga si Alan mauna ang vigilante. Oh? Tess, excuse me, sorry kayo. Sorry gyud kayo. Nahibaw mi sa imong gibati kay sukad pa ganiha. Wa ka may tingog-tingog. Sige lang, kay naminaw ko. Anyway, gi-record ang tanan ni Bebet. Yeah, once and for all, Tess. Yeah. Niya ang labing bugat kayong mumatuod nga si Alan mao gyud ang vigilante. Chief, Exhibit ay kanang duha ka pictures. Og ang kay kining usa exhibit bay. I'm sure nakaila mo kung unsa ni. Nakaila mo ni Tess. Guantes. Nga itong... nga mao'y pirmi na itong makita sa kamot sa vigilante. Mahulagway o personal nga makita na to ang vigilante, pirmi yun siya mo gamit na rin. Pero usara ni kabuok, kugway Paris. Yes, Teresa. Sama na kay sulting. O sa may labot ni Alan anang maong guantes na Nakita kini sa gibarugan sa tao nga kadudahan og lihok ng kalit lang nawagtang diyang giduol sa mga kapulisan. I'm sorry. ang akong pangutana. O sa may labot ni Alan sa maong guantes. Nasuko ka ba, Tess? Nangutana lang, Congressman, kung unsay kalabutan ni Alan anang guantes. Dito ni mapuniti sa dapit sa gibarugan sa tao nga kadudahag lihok. Gisusi ang mga fingerprints aning maong guantes. Og saway langay kay may pagduda naman mi nga si Alan mao nga gidiretso na mo og match ang fingerprints sa guantes kadto sa fingerprints ni Alan. Tes nahibaw mi gisakitan ka kay sakit magini ka matuoran nga among nasayran tungod kay may relasyon gud mo si Alan. Pero aron mawa ang tanang mga pagduha-duha o pagduda na amang yun ang crime lab dinhi. Dada ninyo kining maong guantes aron gyud ninyo masayran ang tinuod nga ang fingerprints aning niya sa guantes ug ang fingerprints ni Alan usara sa giyapon. Unsay sunod ninyo mga lakang? Hipi ko sa kapulisan ning maong syudad.
Busa-buhato na ko ang obligasyon isip hipi sa kapulisan, Tess. O kanus ama ninyo hatagig pagtagad ang ubang mga krimen nga dili binuhatan sa vigilante. Kung bahin sa tulis na sulbad na kini, dungaan sa ilang kamatayon. Solbad na ang tulis sa tulo ka bangko nga namatyan pa kay gipatay sa mga tulisan ug ang nakapatay sa mga tulisan ug naka-recover sa mga kwarta mo ang vigilante. So, klaro nga dili ang kapulisan ang nakasulbad sa maong krimen kundi ang vigilante. O may buot yung ipasabot, Chief? Actually, Again, way balaod nga mosagop sa mga buhat sa vigilante. Sa tubangan sa balaod kriminal ang usa ka vigilante. Sakit man tuod kay hunahuna og dawaton kay sama man sa akong igsuon si Alan kay kinugos ko siya sa akong amahan. Apan tinuod, umintuhan ko dayon ang reward kung kinsay makatudo o makapatay si vigilante nga mo si Alan. Pasiksto. Sa imong gilantaw din sunahan. Sa akong bahin, sakit sa kayo. Apan sabay kong bahimo ilabi na nga mulingkod na ako pagkamayor ng syudad. Sabay kasutis makatawhan nga mo nagpipili na mo ni Roger kung panatip na mo si Alan. 2 million na ang reward sa makatudlo kung hain si Alan karon magtago. Oh, asa ka man? Excuse ninyo tanan mga pangga. Mula ko aron mamasi nga makita na ko si Alan ug ako na yung itudlo aron nakibakaangkon sa 2 milyon ni. Magkuyog tag gawas din hiday. Apo ka trabaho day. Okay, see you. Kadiot, Tess, naipres ko niyang hapon. Tambungan ako ni Congressman ug si Mayor. Tambungin na sa Di na kinahanglan, Chief. Daghan namig nakuha. Salamat ninyo, Chief, Congressman, Mayor. Kung boto na hunaon, kami mao'y nakaunaan, ba? Sige. Bet, dali na! O sa sunod, mahitabo Congressman. Sa sunod, mahitabo Congressman. Sa sunod, mahitabo Congressman. Ang tibuok ko lagway o tibuok pa nga ni Alan, mauna siya makita sa katawan. May makita ang pasisto. Ha? 2 million ba? Tess. Hain siya, Tess. Nawala siya, Bet. Hain mo siya paingol. Akong tao ko. Huwag ko magtahong, Bet. Di naman makontak ang usa niya ka numero. Suwayan ako ang lain niyang mga numero. Tanan niya mga cellphone numbers, di na ako makontak, Tess. Sige, sakay na. Sakay na, Tess. Tess. Daan pa yun kung nahibaw ka kinsa ang vigilante. Tess. Ganun man ko ni mo tug-ani, Bet. Sorry. Nakaako kag tago og limot sa mga hitabo nga angay yun unta na kong mahibawan. Kay mas dako kog katungod nga mahibaw. Tungkol kay gusto ko manimaos, Tess. Unsay gusto manimaus? Biktima ko sa amahan og anak. Unsa? Biktima sa mi nilang Roger ug Sixto. Unsay buti mo ipasabot? Biktima sa mi anang hipis ka pulisag demonyo sab. Sama nila ni Roger ug Sixto. Unsa lagi buot nimo ipasabot? Sila mo'y nagpapatay ni Brenda. Sila mo'y nagpapatay sa kong manghod. Kung nga gusto sab ko nga mga matay sila. Gusto kong hutdon sila patay sa higala kong vigilante. No. Hoy! Niya pa day mo? Teresa!
Si Alan ba mo hinungdan si mong paghila? Ha, Teresa? Nunti ang ubang sumpay na ning sugilanon. Kagaw ni Cain. Direksyon, Aljin Abakita. Spinner, Nilson Tantano. Recording Engineer, Achilles Hisem. Dalit kaninyo sa Super Radio Production Center.